The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Hosea 8:7. For they have sown the wind, and they shall reap the whirlwind. Romans 1:25. They exchanged the truth of God for a lie, and worshipped and served the created things rather than the Creator, who is forever praised. Psalm 119:11. I have hidden my word in my heart, that I might not sin against you. Philippians 3:14. I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. In Colossians 3:12, Colossians 3:1-2, verse 1, if then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is, sitting at the right hand of God. Verse 2, set your mind on things above, not on things on the earth. 1 John 2, verse 1, my little children, these things I write to you, so that you may not sin. And if anyone sins, we have an advocate with the Father, Jesus Christ, the righteous. Luke chapter 19, verse 10, the Son of Man has come to seek and to save that which was lost. Isaiah 45:2-3, I will go before you and make the crooked places straight. I will break in pieces the gates of bronze and cut the bars of iron. I will give you the treasures of darkness and hidden riches of secret places, that you may know that I, the Lord, who call you by your name, am the God of Israel. Isaiah 40:28-31. Have you not known? Have you not heard? The everlasting God, the Lord, the Creator of the ends of the earth, neither faints nor is weary. His understanding is unsearchable. He gives power to the weak, and to those who have no might he increases strength. Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa balaang pulong sa Dios, nining adlaw gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Kung na pa makita mga sala, kining mga sala kung di nato isugid ngadto sa Dios, mao'y makababag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya ang Espiritu Santo kansang teaching ministry dili magalihok kung naay nagababag ng mga sala sa atong kalag. So, dili mapahimuslan nato kung magatinir pa kitang mga sala. Mao nga ang Dios nagamando ka nato, gamito natong prinsipyo sa 1 Juan 1:9,
the rebound technique nga nagaingon sa in English. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, ikaw andam na usab sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang panalang kanimo higala nga wala pa kaluwasan. Ang isyu nga imong yatubang, dili ang imong pagkumpisal o pagsugid, kundi ang imong paggamit sa imong free will, imong kabubuton sa paghimos labing manungdanong desisyon nga imong mabuhat sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Pusa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, unas tanan sa mong pagdala kanamo sa makausapa, niinidapita aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Diyos sa kinabuhi nga imong pangilugwayan, kinitimailan lamang ang imong plano sa mong kinabuhi, nagalihok pa. Salamat sa imong grasya, dili kami takos, magapahimulos niini. Salamat nga mo Bible study through the YouTube, ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga subscribers, mga higala, atong mga igsoon diha ni Kristo. Welcome na usab nining atong adu-adong pagtuon sa pulong sa Dios. So ako kamong giabi-abi, kamong tanan. Kung naay mga bag-o, welcome nining atong spiritual momentum process sa pagtuon sa pulong sa Dios aron mutubo ang atong kalag. Ingon nga mga magtotoo, kita nasayod na nga nasud naman kita sa plano sa Dios. Nyadto yung higayon nga atong idawat, gituuhan si Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas, kita nasud ayon sa plano sa Dios. God entered us into His plan. We call it protocol plan of God, the best and the highest plan. O kini nabahin kinig tulo. Kaluwasan, may naguna. Ikaduha, ang magtutuo din sa panahon, believer in time. O ang ikatulo, ang magtutuo didto na sa eternidad. So mao kana ang tulo ka hugna o bahin sa kaluwasan. O kitang tanan nga mga magtutuo nasod naman niining ikaduhang bahin. Okay? Patumanon kita sa mga mando sa Dios. Iya ganing pulong ni Ginoong Hesukristo, if you love me, obey my word. Obey my mandates. Mo na nga wala man kita ma-obey o tuman nga mando kung wa kita pagtuon sa maong mga mando. Kasabot ka? So, that's a simple logic. Dili kita makatuman sa kabubuton sa Dios kung wa kita pagtuon sa iyang kabubuton. Mao na nga ang kabubuton niya dili nimo na kaplagan diha sa relihiyon. Dili. Wa na diha sa relihiyon. Ang iyang plano sa Dios wala. O wala ka na sa bisag unsang mga tinubdan. There is no other source except usaryo ng tinubdan sa kabubuton sa Dios. Ang pulong sa Dios, ang Biblia. Nga na diha ang naimprinta na nga mga huna-huna
mga mando, mga pahimangno, mga pasidaan, kabubuton, una ni Ginoong Jesucristo. Ginoo, una sa Dios. Ba nga patunon kita niini o kini atong gibuhat adlaw-adlaw, agi kini og tuman lang, sunod lang sa iyang mando. If you love me, obey my word. Mao na nga mabitaw nang naay himno diha nga atong ginakanta. Kitang mga magtuto nagkanta man yan na trust and obey, salig o tumana. Mao na nga nakahinomduman ta nga kita nagtuon mangita niya itong 7 ka mga gipadayag nga mga kabubuton sa Dios. Kung naa kini makita nato sa mga bersikulo Juan 3:3, 2 Pedro 3:9, 1 Timoteo 2:4, ang 7 ka mga gipadayag, declared wills of God. Ang nag-una gyud ini nga buot sa Dios kang tanang tao, tanang sakop sa kaliwatan sa tao, mataw pag-usab, be born again. Mao ni nag-una nga declared will sa Dios. Ikaduha nga ang tanan nga mga magtotoo mabinalaan. We have already studied the 3 phases of sanctifications. Positional, may naguna, experiential, ikaduha, o ultimate, ang ikatulo. Mo kini ang pagbinalaan kanatong mga magtotoo. We have to be sanctified. O ang ikatulo nga declared will of God is that all believers be controlled by God the Holy Spirit, nga sila dumalahon sa Dios Espiritu Santo. Unsaon man. You know the mechanics, how to be controlled by God the Holy Spirit. It is only by confessing, naming, acknowledging, admitting, in other words, rebounding our sins directly to God the Father. 1 John 1:9. Mao na ang process. Mao na atong sundon aron kita makontrol o madumala sa balaang Espiritu Santo. Okay? At the same time, we are in fellowship with God. Mao na ikatuloy, ikaupat, that all believers give thanks in everything. Tanan. Kanang suliran ba, kaning kadaugan ba, prosperity or adversity, pasalamat kita sa Dios. Natay pagantos, pasalamat kita sa Dios. Dinhirang manikutob gini atong pagantos dinhi sa kalibutan. Dito sa langit walay pagantos. Revelation 21:4. Mao na nga enjoy any suffering kung naa kay suffering, because in heaven there is no more suffering. So give thanks, pasalamatan nato ang Dios sa tanan. Okay? Mao na ikaupat. Ang ikalima, kabubuton sa Dios nga kita mo salig niya, that believers trust in Him, trust in God. Proverbs 3:5 and 6, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him and He shall direct your paths. Mo ka na ikalima. Ikaunom, it is God's declared will that all believers suffer. Duha ka klaseng suffering. Naguna, suffering for blessing. Kung naa kay suffering, naa kay pagantos, alantuson din. So sihay mo kaugalingon kung kana disiplina ba na o panalangin. So, ang duha klaseng pagantos, either disiplina, tungod sa imong gibuhat ng mga sala,
or panalangin. Bisan tuod nga kanang wa kay sala. You're free from any mental attitude sin, lingual sin or overt sin. Apan nagantos ka, kanang maong pagantos, dili na disiplina kundi panalangin. Aron malig-on pagyud ka na imong pagsalig, pagtuo, pagsandig, pag-agad sa Dios, sa iyang grasya. So mo ka na ang ikaunom. Ikapito, nga declared will of God is that all believers unsa be productive, nga magmabungahon. Unsaon man. Now, of course, kung di ka magtuon sa pulong sa Diyos, wa kay bunga. Basta, dili ka magmabungahon. Di yun. Only by growing in grace and knowledge of our Lord Jesus Christ nga kita kanang magmabungahon. Ug duha ra ba ka klaseng bunga? Ang bunga, ambot pasabot, ang imong maayong binuhatan. Kay duha man ka klase pong mga binuhatan nga maayo. Binuhatang maayo nga tawanon, human good, o maayong binuhatan nga Diyos doon, divine good. So, kung na kay sala, kung nagabuhat ka og sala, then bisag unsa ka maayong binuhatan nimo, kanang buhata, dili na Diyos nun, kung dili tawhanon. Kasabot ka, tawhanon naman to. Og dili madawat sa Diyos, ra ba kay tawhanon man. Ang iya ra gyud madawat, kadto rang iya sa Dios. Sa pagbuhat nimong maayo, imong gibuhat kadto as unto the Lord, o nagagamit kasi ang pulong, then ang resulta, divine good. And that is the only good that is rewardable, nga magantihan. Kaya di man na masunog, it's non-combustible. Kay iyahamag ka na sa Diyos. So mo kadto ang pito ka declared wills of God. Just a review, okay? Agi kiniog ka ng labas sa itong panumduman o sa alang sa mga bag-uusap, alang sa ilang kasayuran, at least nakasugod na sila. Well, ako lang mong dasigon nga. Just continue. Just keep on keeping on sa inyong spiritual momentum kay moabot ra gyud ang panahon nga nakaipuruhan nga mahimo kang mananaog nga Kristohanon, a winner believer. Now, ayaw pod kalimti. Ayaw na gyud kalimti nga ang Dios nagapadayon siya sa pagsangkap kanato. Naman sa Filipos 4:19. May God shall supply all your needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Siya ang nagasangkap. Tanan nga imong naangkon o imong na pahimuslan nga adlaw, gikan ka na sa Dios, grasya. Dili ka katakos. You do not deserve, you do not work for it, you do not earn it. Apan ang Dios nang matinumanon gayon sa pagsangkap kanimo. So mao na nga ang Dios doon na siya pito. Nga naman gining pito mga gini atong kanunang hisgutan. Katong iyang declared wills, pito. Kanina sad, provision sa Dios, kanato, pito. Kaya nga ang pito, 7, is God's number. No na nga. Nanunay yung pito. Okay. Unsa man yung pito ka mga pagsangkap sa Diyos alang ka na itong mga magtotoo. Nag-unag yun ini ang Biblia. Of course. The Bible. Mao man ni unag yun nga provision. Iyang isangkap ka na ito nga may itong gamiton sa pagtuon sa iyang pulong, sa iyang una. Okay? Mao ka na una. Ikaduha. Ang
labang makagagahom sa Diyos Espiritu Santo. The omnipotence of God, the Holy Spirit. Mo na ikatulo. Ang plano sa Diyos alang sa simbahan. Simbahan, kita nga mga magtotoo nga sakop ni ining panahon sa simbahan. Kita gid ang simbahan. We are the church. Ecclesia. Matud pa sa Grigong pulong, which means the called out ones. Kita, mga tinawag sa Diyos. So, mao kana ang divine plan for the church. Mo na ikatulo. Pagsangkap ka na sa Diyos. Ikaupat. Ang atong tukma nga pastor magtutudlo. The right pastor-teacher. Provision gyapon sa Dios. Gisangkapan ang matag magtotoo sa iyang tukma nga pastor magtutudlo. Okay? Pag kanang sangkap gyapon ka na sa Dios. Mao na ikalima. Okay? Ano yung ikaupat? Right pastor-teacher. Ikalima, mao na ni ang itawag ko privacy of the priesthood. Ang siyamot pasabot. Tinagong panimuyo. Tinagong panimuyo. Mula ni atong tugkad nga binisaya ni ining privacy. Privacy. So, tinago nga panimuyo sa sa matag magtotoo. Privacy of the priesthood. Kaya kita mga magtotoo ni ining panahon sa simbahan, kita mga saserdote, mga pari. We are believer priest. Okay? Nanas pulong sa Diyos. Wata magimuhimuan, ha? Okay. Muna ikalima. Ang ikaunom, ang pagsangkap sa Diyos, logistical grace support. Ano sa man yung logistical grace support? Pagsangkap sa Diyos sa atong mga gikinahanglan, adlaw-adlaw, mga pagkaon, biste, atong panimalay, atong trabaho, atong negosyo, atong sakyanan o unsa mo ni itawag og logistical grace support. Kining pulong nga logistical gikan magunis original nga English word logistics. Ang pulong nga logistics, of course in English na, the word logistics is a military word. Bahin kini sa mga kasundawan, logistical. Logistics. Ang sabot. Pagsangkap sa mga kasundaluhan sa ilang gikinahanglan, kung bahin na, labaw na kung bahin na sa natad panggubatan kung ipadala na sila dito sa gira. Gikinahanglan sila og mga kasangkapan, of course. Mo na gitawag og logistics. Na sila mga backpack, doon na sila mga sodya nga na hinagiban, doon na sila mga bayonita baron, doon na mga bala, unsa paron na abay mga pagkaon, mga dilata, o kanang ilang mga katulgan na ilang maabre o sa tanan mao ni gitawag og logistics. Kasabot na ka. So kita mga magtotoo, kita mga sundalo. Actually kita mga sundalo ni Ginoong Hesukristo. Og nanginahanglan magitag mga logistics sa ato ng pagpakig sa harong ni ining gubat nga espirituhanon, ni ining kalibutan na. Hindi man tatagad din hina. Langyaw man lang tanini. O gipada kita nga mga representante sa Dios sa pag-unsa. Kanang sangyaw sa mga balita sa kaluwasan o sa pagsambwag sa kamaturan ngadto nining nagkadunot na nga kalibutan. Busa mao na nga
gihatagan tag logistical grace support sa Dios. Grasya ning tanan. Muna ikaw nom. Ang ikapito na ron, unsa? Spiritual freedom. Na natin spirituhanong kagawasan. Sud diha sa atong operational divine sphere nga mao kana ang atong permanent residence dinhi niining walog sa mga luha gidumala ni Satanas. Giandaman ta o gisangkapan ta sa Dios og dapit nga puluyanan. It's a mental attitude, ha? Bahin kini sa atong pangisip, panghuna-huna. It is a system of thinking. Kaya ang Kristohanong pagkinabuhi, God, is a mental attitude, life. Kini nga itong una-una mo'y rumbo, mo'y puntariya sa pulong sa Diyos. Gusto? Asa man di ay. Sige taghisgot nini, sige tagtuon sa kamatuuran gikan sa Diyos. Musod sa itong una-una. Just imagine. Una-una sa Diyos, pasudlon sa itong una-una. O kini, grasya gihapon. O mantay ato nini. Basta positibo ka, nangita ka sa kamatuuran, iya gyud kang unsa tubagon sa imong pangandoy o tinguha. Nangandoy kag makaila kinsa ug unsa ang Dios, tubagon kaniya. Naabito na sa Jeremias 29:13, and this particular verse struck my life. One verse, mao ni usa sa lugti yun. Nakakumbiktar yun ni na akong bersikulo sa akong search for the truth, search for the true God. Unsa may gisulti diha sa Jeremiah 29:13, you will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Na, sa laktod nga pagkasulti, kung tinuuray mo akong pangitaon mo ako sa tinuuray, makaplagan gayod nimo ako. Mao na, that's the gist of that particular verse. If you truly seek me, you will find me. So mao kana nga natay spiritual freedom inside the divine sphere nga gitawag na karon og operational divine dynasphere. That is God's protocol plan. Okay? Laing nga nini, protocol plan of God, the Christian way of life, God's power system, unsa pa? Well, mao kini the spiritual life of a believer. So, kadtong nasa sud, mo ra kadtong mga magtutuo nga who are free from any personal sin. Wala sila mental attitude sin, wala sila lingual sin, wala sila overt sin. They are free from all those sins. That's why they are staying inside their residence. That is God's operational divine sphere, God's power system, ug ana diha ang perfect environment samtang niya kita niining dapit nga gidumala sa kaaway sa Dios nga si Satanas. So mao kana just a review, di ba? Pag lampas lang kini sa atong pangunahon. So kitang mga magtotoo karon, we are now continuing in our spiritual momentum. Agi og sibog ngadto sa unahan sa atong spirituhanong pagkinabuhi. Dili kita makakinabuhi lagi sa panginabuhing espirituhanon kon wa kita pag sibog sa unahan sa atong spiritual momentum, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Mana makita ni mo unsa ka manungdanon, how essential, how indispensable, how important
unsa ka bililhon ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Mao kini hinungdan nga ato kini gihatagan gyud dakong emphasia, dakong importansya sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristiyanon. Atong timanan nga kini atong kinabuhi gihuwaman lang ni nato. Gipahuwam ra ni sa Dios. Okay? Kini atong kinabuhi sama ra gyud ni sa kanang inalisngaw, vapor, just like a vapor. And then, it disappears, just like that. See? It vanishes away. Mao na unsa ka kanang, how do we express this? Unsa ka kanang brittle, mao ba na sakto nga pulong magamit na to. Unsa ka kanang dili gyud lig-on ambot pasabot nga kay nagbiyahe man lang ta nini atong kinabuhi ron. We are just traveling. We are just sojourners. You see, we are here today to gone tomorrow. Mao kanay pagpahinomdom ka nato unsa ka kanang luyat. Labaw na kung wala tay Ginoo sa atong kinabuhi. Wa tay pag-ila kinsa ug unsa ang Dios nasamot na. Wa gyud mo bati kag way puos ang imong kinabuhi. Yes. And you get bored easily. Mao na nga. Oh, by the way, mo singit na kung tagamay ni ining atong pagtuon. Karong adlaw lang. At tula ni singit ni mo kay wa pa nato ni mahisguti. Kining bahin sa doktrina sa ascension. Ascension is pagsaka ni Ginoong Kristo sa langit. Okay? Ascension. Okay. Ako ning hihatag nimo mga pipila ka mga punto. So if you are ready, you can just copy this or write that down in your iPad baron on sa imo bang cellphone. Okay? Point 1. Tagaan ka na ko mga puntos. The resurrection body is capable of space travel. Mo na giingon diha. Mo na punto number 1. Now, si Ginoong Jesucristo actually mi kanang he traveled through the entire span of space. Dito siya mi kanang panaw siya. Okay, I think that's the right Visayan word. Si Ginoong Jesucristo mi panaw actually tadlas ngadto sa tibuok nga kanang span of space. Unya ang iyang resurrected body lawas nga nabanhaw, binanhaw nga lawas ni Ginoong Jesucristo. This is capable of space travel, of course. Kita sometimes atong tawgon kini og vertical travel. Well, murag matawag na to na that's a relative statement. So vertical travel. Okay, mo na point number 1. Point number 2. The acceptability of the humanity of Christ guarantees the acceptability of regenerate Homo sapiens. Ang pagkadawat, madawat na ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo mo ay nagagarantiya nga madawat usab ang kanang nataw na pag-usab nga sakop sa kalwatan sa tao. Okay? That is how far we can translate in Visayan. The acceptability
sa pagkatao ni Kristo mo'y nagagarantiya nga kita usab nga mga kanang nga tao na pag-usab born again nga mga katawhan madawat usab kita. Now sa laing pagkasulti sa diha nga si Ginoong Kristo misaka dito sa langit, human siya na banaw, ang iyang pagkatao mao'y misaka, okay? It was his humanity that ascended. Now, ang iyang pagka-Diyos, omnipresente man, bisag asa man, bisag asang suok, ang kalimutan na ni universuha. His deity is omnipresent. And he is everywhere, of course. Just like sa Amahan, Diyos nga Amahan, and the Holy Spirit, silang tulo, sakop sa balang Trinidad, they are omnipresent. So, ang lawas came through the resurrection body. Okay? When the resurrection body miadto na sa ikatulong langit, the third heaven, okay, si Ginoong Kristo gisultihan sa Diyos nga Amahan, lumingkod ka sa akong tuong kamot, hangtod nga akong himuon ang imong mga kaaway nga akong tumbalan sa akong tiil. In other words, in English, sit thou at my right hand until I make thine enemies thy footstool. Na nasa Hebrehanon 1:13 o sa Salmo 110:1. Kung imo ka ng kopyaon. So, the body came through the resurrection body. Okay? Now, sunod nga punto ang dadon nimo. He was told to sit down. Gituganan o gisultihan sa Ginoong Kristo, lumingkod ka sa tuon akong kamot, ang Diyos nga Amahan misulti kaniya. Ang gisultihan sa Diyos nga Amahan, of course, the humanity of Christ was accepted. Gidawat. Okay? Sabot ka ba? Are you following me? Sundan ko. Kini nang pasabot nga ang pagkatao, the humanity, sa matag bag-ong na tao, every born again, regenerate person, madawat na. Okay? So, mao na ibot pasabot. Ang pagkatao nato sa atong nato nga mga natao na pag-usab, born again naman ta, madawat na. Now, every regenerate member sa kaliwatan sa tao, that means nga ang tanang mga magtutuo sa karaang tugon, the Old Testament, can move now. Maka adto na dito sa ikatulong langit, the third heaven, because madawat na ang tao. Now, they are acceptable. Nakakala sa 2 Corinto 12, 1-4. Okay? Now, sunod nga punto. Kini nagpasabot. Nga karon sa diha nga mamatay kini nga atong lawas, mamatay natin sa atong lawas, dinhi ining panahon sa simbahan, the church age. Sa diha nga anyone dies in the church age, wala gitawag nato nga absent from the body face to face with the Lord. Ngano man, ana sa 2 Corinto 5:8, ngano man, tungod kay si Ginoong Kristo as a member of the human race, gidawat na sa Diyos nga Amahan. O karon ang ikatulong nga langit bukas na sa tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao nga tao na pag-usab, regenerate type. Katurang mga luwas. May hinungdan ang kini, they were kept, ang pasabot ni ang mga Old Testament saints. That's why they were kept. Dito gitinir sila dito sa paraiso. Down in paradise. Lucas 16:19-31. Okay? Kopyaan na magkaapas ka. Luke
chapter 16 verses 19 to 31. Mautong ang mga Old Testament saints dito gitinir sila sa paraiso hangtod sa actual nga resurrection until Christ was accepted dito sa tuong kamot sa amahan. They samtang wa pa kanang madawat ang pagkatao ni Ginoong Kristo, kini silang mga Old Testament saints, they resided, they were also acceptable to the Father. That's correction, ato ning tuliron, kay murag nawa ka sa passing. Okay? Kung balikon katong usa ka punto nga, mo'y hinungdan nga kini silang mga Old Testament saints, mga magtutuo sa daang paghisaad, gitinir dito sa paraiso lagi hangtod sa actual nga resurrection until nga gidawat na sa Diyos kamahan si Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao, o they resided in paradise, that part of Sheol, bahin kini sa Sheol or Hades, known as paradise. Naman sa Lucas 16:19-31 lagi. Okay? But once Jesus Christ accepted sa diyang dawat na si Kristo, bisag kinsang sakop sa kaliwatan sa tao who is born again is also acceptable madawat na usab sa Diyos nga Amahan. Muna point number 2. Acceptability of the humanity of Christ guarantees. Mo'y nagagarantiya nga kita madawat na usab kitang mga luwas nga mga sakop sa kaliwatan sa tao. Kasabot ka? Okay. Adto sa laing punto. Point 3. Ascension and session of the humanity of Christ. Unsa man ni? Ang pagsaka ni Ginoong Kristo ngadto sa langit ug ang iyang paglingkod sa tuong kamot sa amahan sa iyang pagkatao, kini mao'y magaproduce sa kadaugan sa angelic conflict. Okay? This produces the victory of the angelic conflict. And you know what I'm talking about. Langit nung away kini, tali sa puwersa ni Satanas sa puwersa sa Dios. Na sa Hebrewanon 1:3 kanto sa 13. So, this is the other side of the ascension. He produces the victory of the angelic conflict. Kaya mo ni point 3 diha. Sa point 4, ang pagsaka ni Ginoong Kristo ngadto sa langit, mao to'y nagasugod sa bag-o nga kanang inyon ta ay new sphere sa angelic conflict. Ephesians 1:20-22. Nya, laing punto. Ang ikaduha nga pagbalik ni Ginoong Kristo dinhi sa yuta, uban sa iyang kanang nahimaya na kanang nga Ginoong Kristo, glorified Christ. Meaning, the second advent of the glorified Christ, mauna ni mo conclude sa gitawag og Operation Footstool. Daniel 7:13 and 14, Revelation 20:1-3, Zechariah 13:2, ug Colossians 2:15. So, ako malikon, the second advent of the glorified Christ, mo ni mo conclude sa Operation Footstool. And finally, point 6, ang pagsaka ni Ginoong Kristo ngadto sa langit, mao'y explain, mao'y nagapatinaw sa unsa ka dili kasagaran ni ining atong panahon sa simbahan. The uniqueness of the church age. For every believer,
ang matag magtotoo ni Ginoong Kristo nagarepresentar kang Ginoong Kristo ingon nga embahador, ug ang matag magtotoo ana sila sa gitawag og full-time Christian service. So ayaw na naglimti. Point 6, I repeat, the ascension of the Lord Jesus Christ explains the uniqueness of the church age. For every believer represents Christ as an ambassador. Every believer is in full-time Christian service. Mo na nakapa talagsaon nini nga itong panahon sa simbahan. You are unique because we are in this unique age. Gawas nga unique, it is a mystery age. Age of grace. Numdong ka? Sa kung gipatinaw kanimo nga age of grace, grasya kining tanan. Apan ako po kagiinan kagapon nga giyatagan ta sa Diyos og grace period. Morning gitukod kining panahon sa grasya kay mo man kini ang grace period. Amo na karon padayon ang pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. Sa mas gibuhat ni Noe, numdong ka ni Noe, pilang tuig siyang sangyaw sa mayong balita sa kaluwasan sa mga katauhan ng itong panahon na 120 ka tuig, 120 years nga nagsangyaw si Noe. Mituo bang mga katauhan ng itong iyang panahon? Wah, yam idraila sa likway ra gyud. Gibugal-bugalan pa gani si Noe. Giyam-iran o unsa. Buli pa gani nila. Noon siya netabo, naputol, nahunong na ang grace period. Mao po din itong panahon karon. Panahon pa kini sa grasya. Nga naay panahon nga hunong na ni mayon ang Diyos. Time to go. Kung di ta mahibaw anytime na madungog na nato ang labihang kanang kakusog nga trumpita sa Dios. Numdong ka sa kining 1 Thessalonians 4:16-17, the Lord Himself shall descend from heaven with a shout. Na, musinggit pag yun ang Ginoo with a shout, with the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first. Sila'y muunag saka, bangon, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Now, naginaminam ka ba nga moabot na kini? Now, I am addressing this to believers only. Kaya ang kalifikado nga mo apil o daan ini mga magtutuo raman. Believers only. Ang mga di magtutuo, magkurat sila. Uy, hain naman itong akong bana, akong asawa. Nangawagtang man. Kaya, unsa? Gikuha na sa Diyos. And we are, of course, looking forward to this eventful moment kanatong mga magtotoo na ginamhinam kita sa pagpaabot nini. Any moment, in the twinkling of an eye, 1/60th of a second, din kuhaon ta sa Dios. Mao na nga dasig ka. Ikaw nga dili magtotoo. Buot ka bang muapil o madani ni? Then, gamita ka na imong kabubuton karon sa pagdawat sa kaluwasan. Aron ikaw makasalmot na niining labihan kanindot nga panahon
kuhaon kita sa Dios gikan ining kalibutan ni Satanas. Gidumala ni Satanas, dili man ni iya. Gitugot lang siya sa Dios, gipahuwam. Mao na nga dinhilang na kita kutob sa ug ato ni ipadayon ugma. Ayaw sipyat sa sumpay niini ang aron kita magapadayon sa pagkatunog dugang mga kamaturan. Magampo ta. Ato karong iduko ang atong mga ulo, atong piyungon ang atong mga mata. Ato karong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo ni adtong ania dinhi karon nagsalmot ning atong pagtuon puro sa Dios. Misalmot ning atong pagsimba. Kay pagsimba man ning atong gibuhat sa panahon nga kita magtuon puro sa Dios, nagasimba kita sa Dios. So, kaninyo nga dili pa magtotoo. Wala pa kaninyo sa Ginoong Jesucristo. Ug nga wa pa kamoy paglaom, wa pa kinabuhing dayon. Tingali wa ka pa makahimo ni anang labing bililhong desisyon sa tanang desisyon. No, si Ginoong Jesucristo midawat sa matag sala didto sa iyang lawas, samtang gilansang gibitay niya sila. Gibitay nila siya. Bot na akong pasabot. Gilansang o gibitay siya dito sa cross. Iyang gidawat ni Ginoong Jesucristo ang tanantang mga sala. Lakip na ang mga sala nga ato pang pagabuhaton. 1 Pedro 2:24. Si Ginoong Jesucristo may mipuli sa atong dapit. Gihukman siya sa Dios nga Amahan. Tungod kay napuno naman siya sa atong mga sala. Ang tinuod kita rabaunta ang ilansang sa cross tungod sa atong mga kasalanan. Mao na nga siya midawat niya atong paghukuma. Namatay siya. He entered spiritual death. Mao katoy nakahatag, nakatanyag kaluwasan sa katawhan. Now, giagad ay mong kabubuton higala. Mo'y giagad. Dawaton ba ni Mos Ginoong Kristo ingon nga mong Diyos ug manuluwas ug ikaw hatagag kinabuhing dayon ug maluwas ka. Apan kung imo siyang isalikway, ingon nga Diyos ug manuluwas nan maimo ang dayon ng paghukom. So imo ang pagpili. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Ama namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong bililhong mga pulong nga among nadungog nakatunan niining adlaw. Amo karong nasabtag klaro tungod sa ministeryo sa Espiritu Santo nga kami maluwas di ay pinagi lamang sa among pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga among Ginoo ug manluluwas. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo. Niyan ang kaluwasan nga imong gihatag kanamo pinagi sa imong bugtong anak. Ang walay bayad nga gasa gikan kanimo. Huwani kami sa pagbubuwag ng adlaw, likay kami sa mga kabilingan, dada kami pagbalik ugma. Nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among giampo tungod sa mahal nga ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.